Once again, mayong buntag sa tanan. Atong tanawon in Hebrews, it says, Christ is the same yesterday, today, and forever. Wala mabalhin ang Ginoo. Ang tao nabalhin tungod sa sirkunstansya sa iyang kinabuhi, tungod sa mga sitwasyon, mga problema, man changes. Nabalhin ang tao. But remind us always, God never changes. Whatever situation we have, wala mabag-o ang Ginoo. Tapos sa unong kaadlaw, gidala si Jesus. Si Pedro nga magsuon Santiago si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtanaw sila kanila, nausab ang iyang panagway. Nausab ang iyang panagway. Siguro, gusto nato nga alang-alang atong dagway, gusto nato mausab. Munang daghang kay mga tao karon magpataas og ilong. No. Daghang kay himuon, no, mga burluloy. Daghang kay paghimuon aron dili na sila matigulang. Vitamin E, tanan na lang himuon para mabata. But be reminded the presence of God is so important for us. Ang presensya sa Ginoo mooy makapabag-o kanato. Now in Romans chapter 12 verse 1 and 2. Busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaguliyong ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad balaan makapahimot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga halad nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahimon sa pamatasan ni ining panahuna, ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong panghuna-una, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo ug hingpit og makapahimuot kaniya. Ipabago sa Dios ang inyong hunahuna through the Word of God, because there is life in the Word of God. Na diha ang kinabuhi sa pulong sa Ginoo. Yet most people don't believe in this. Gusto nato nga kauli yung palingkamot. Og akong padayonon. Og nakita sa tulo ka mga tinunan si Moises, si Elias nga nakisulti sa Ginoo. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda alang kanimo ug usa kang Moises ug usa kang Elias. During this time, gusto lang ni Pedro nga dito ra sila maghimo tagtul the Lord para kanimo kang Elias o kang Moses mag-worship ra ta dire kita ra way labot ang uban. Mo nang panghuna-una ni Pedro nga sila ra atong hinumduman nga gitagaan tagtahas sa Ginoo. Go to the world and preach the gospel to the world. Tananta, maubispo ka, mapari, madikon, mamembro ka daan nga simbahan, gitagaan tagtahas to go and share the word of God. Na usay, di pa dito makashare. Why not invite people to come to church to share? Kaya mo ang mission sa Ginoo. Ang tema sa atong convocation ka is go forth. Mupadayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo usay ang atong gialagaran, maulang ang atong kaugalingon. And this time, makita nato in Romans nga ipabago sa Dios. Wala mabago atong dagway bisag unsaon nato ni, di na mabago. Nabitaw sa kaistorya nga iyang naasawa, gwapa kayo. Sa dihang nanganak na, natingala ang bana, ngano ang ilang anak, bansot magdagway, gwapa magayang asawa, siya gwapo po. He dig up the history. Nakita niya nga dili di ay mao ang dagway sa iyang asawa.
Nautro lang ni tungod sa daghang kayong mga sitwasyon. Nagpa-opera, nagayong mata, mga pilok, ayo, eye bags na wala. So, morning causes na sometimes people will not tell the truth on this. Kung sa may nahitabo, sige lang sila away. Hantod, nagbulag sila. So, mo nang magkakamo mga lalaki, magbantay po mo. Kay gwapa kayo na tanahon. Pag human day pagatulog, pag human nang hilamos, tang-tang tanan, eyebrow, lipstick, sumura na siyang monster. Kaya usahay, mo ato mo bar, makita na mo pula-puti. Labi na hubog-hubog, ay gwapa na kayo na tanahon. Pagbuntag dahi, makita ni mo. Jesus, mura man ni monster. Di man kumplito ngipon ani, full state man. So the image of God is so important for us ang hulagway. God will change us from the inside to outside. Muna importante ka na to. God will really change us. In verse 4, si Pedro bingo kay Jesus, Ginoo maayo, nga niya kita dinhi kay gusto ka magbuhat ako dinhi og tulo ka tulda alang kanimo og alang kang Moises og alang kang Elias. Pero di man ni mao, may gusto ni Pedro. Nga ta Lord, mag-praise and worship ta lame kaya kita latulo. Uy mga badlungon diri simbahan. Puro ta mga buutan diri. Pero di man na mao ang purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi. Samtang resulti siya ni ini usa ka masanag nga panganod nga mitabon kaniya ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ug miingon, kini mao akong pinanggang anak nga akong gihimutan pamati kamo kaniya. We must listen. Amen batana. Ini ang tapad pamati sa pulong sa Ginoo. Heaven and earth will pass away, but the word of God will remain forever. How come nga ang atong gitawag nga commitment sa Ginoo mawala, mahanaw? Number one causes ani is ang atong gitawag nga problema sa kinabuhi. Matabunan ang atong dagway sa tanan nga mga problema. Daghang kay tagi hawiran. We want valuable things nga atong kuptan sa atong kinabuhi. We might forget na kung wala ang Ginoo, dili nato na ma-achieve kana nga sitwasyon. Gusto nato valuable things. Karong kasagaran nga tao, daghan kayo nga buang sa education. Prestige, social media, gusto mo sikat. Bisag pangutot, kwao na lang para makita. That's not wrong. Napausa, diha mag-iaway sa social media. I told you not. Di mo mag-away. Ayaw kasuko diha sa social media because that's not good for you. O dili po na makaayo sa imo kay magiaway na mo diya social media. Ngano di man imo atubangon ang tao nga nasuko sa imo kay mao man ang giingon sa Bible. Adtoa. Pagdala og witness adtoa og sultihi. Ayaw diya social media. Nganong mo ana mga social media hadlok ka? Kung dili ka mahadlok, then go to social media. O ayaw pag-adto sa social media kay dili gina maayo. It will destroy. Ganahan ba mo nga you destroy the lives of other people? Hello? Himuan na itong sumsuman ng mga tao. Bisep, nakita na ako. Besang pag nakita na mo. Dili ka angay mo guba sa usa ka personalidad sa usa ka tao kay dili ni maayo. Naiuban galing diha, natayo ng simbahan. Why? Because of hatred.
Gusto nila manimalos, gusto nila ipakita nga labaw pa sila sa tanan. Kung mauna imong pundasyon, you're going to fail biski himuon pa nimong gabi ang adlaw o adlaw himuon nimong gabi. God is not a failure. Naa kanunay ang Ginoo, kinsa tong moduol sa Ginoo. But God wants to change us. Gusto sa Ginoo nga maotro ang atong dili panagway kundi ang atong tagsa-tagsa ka karakteran. God wants to worship Him. Gusto sa Ginoo nga ato siyang simbahon. Dili ang dagway nato nga maotro. But it is the inside. Renew your mind. Ipabag-o sa Diyos ang inyong panghuna-una through His Word. The Word of God is so important for us. Na dili makaapekto niini ang circumstansya, ang tagsa-tagsa nga problema sa atong kinabuhi. Og motutok. Look at Jesus, the author and finisher of our faith. Daghang kay mga sitwasyon sa atong kinabuhi. But God is number one. Seek you first the kingdom of God. Pero unsa atong gibuhat usahay sa atong kinabuhi? Wala na to unahang Ginoo. Subo nga paminawon. I grew up in the environment. Kamulo ko nag-istorya ani. Nga diin ang Domingo gina sa amo. Bahala na walay manghugas og plato. Biyaan namo ng plato namo. Basta Domingo. Wala tanan. Pag-ingon sa akong nanay, bangon, simba. Ang uban, mo resenta na. Kay gibingbing ka, kay di ka, gipusi ka, kay di ka mo bangon. But it help us. Nakihimo ta ni ini nga tagsa-tagsa ka sitwasyon. Ug unaw na to ang Ginoo. Whatever you touch in your heart, God will bless you. Amen ba mo, ana? Bisag usaon nimo kada kog sweldo, kulang gyud na. Kamulo kong nagsulti, pila ra akong makita sa sweldo. Did God nalimtan ba ko sa Ginoo? Ta. Kanunay naa. God will never leave you nor forsake you. Mo na siyang pulong. And it will change us. Dili lang sa atong dagway, kundi sa atong pagtuo diha kaniya. Faith comes by hearing and hearing by the Word of God. Mutubo ang atong meditate the Word of God, Joshua chapter 1 verse 8. Meditate the Word of God day and night. Di ba kay kada adlaw? Di ba kay kada minuto? Seek time. Nga mag-meditate sa pulong sa Ginoo. Dito sa anakang karog, pag human simba, gusto na galing kumuli. Why? Because mingaw. You can feel the presence of God in that place. Sa mingaw man, alas 8, hagop na. Ang magsinamok lang namo dito, ang iro. Napa ng iro nga, buyan mo, di mo sakay, gahig ulo, katong duha, ingnan mo, up, pas, up. Kining gamay, gahig ulo. Silang suroy-suroy, marag supervisor. Pag abot sa alas 2 kadlawon, mangawhag dito sa among bintana. Di mo undang og awhag, hantod dili, mo abrihan ang purtahan. Pahibaw na nag-abri ko purtahan, nag-abri ko sa main door, dagan-dagan din na siya daw, kito-kito dayo ang ganang, yang ikog. Sus kagana ba ni mo ihawa daw himong pulutan? Bilasyon ka pa, di kamata ka, di nakakatulog. 2 o'clock. Muna yung routine. Kay imong tawgon, dili mo do, mudagan. Labon di adto, gamay ray sulti nimo, obedient. Karon di na obedient. Na si Piper, nakatuon na sa siya nga, burag, pag imo ni up,
murag musugot og dili. Dukon ta karon. It's the Word of God. Wala ko ilain masulti, di na ako mag-exhibition diri. And also, part nga nausab ang sitwasyon sa atong kinabuhi, dili panagway sitwasyon. Regarding finances. Wala ilain solusyon na ani kundi paghatag. Sa akong sitwasyon, mo ni nakatabang nako. Pag-transfer nako sa anakan, gi-repair nako ang balay kita na ni mo. Wa na gini, guba na gyud. Pero di mo kumutuan na, ma-repair ni. Na-repair na mo hinahinay. Na mo engineer na mo. So, kasi magdebate pa may anin duha. But, the power of God, no, ang gahom sa Ginoo ni ini, nga dili mo undang ang Ginoo sa paghatag nato sa tanan, unsay makatabang alang ka nato. God will provide us if we change. Amen batana. Magka-provide ang Ginoo kung nausab ang atong hulagway, atong kasinatian sa Ginoo to, nausab ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen batana. Karon amo na maging gina-stricto. Wala kay midweek. Wala kay Sabado. Wala ka during sa prayer sa before sa worship Sunday. You cannot serve. Mahimo man lagi. Pag Sabado nito, asa man yun? Na yung mga bot, late pa yun. Hindi mo mauwaw na sa Ginoo. He's the King that we are serving. Even though ang grasya sa Ginoo, nana, permanente, amin batana. God sometimes bless us so much. Panalinginan ta sa Ginoo. Financially, physically. But be reminded, usahay, nalimta nato ang Ginoo, di naman galing ta musimba. Nya sultian, masuko pa. Kasi huda mo masuko na ako, okay, labot ninyo. Mao na ang tinuod. Be faithful. Ay mong batana. Matinud-anon ta angay sa Ginoo. Kasi ang naghatag sa tanang grasya. Kitagaan ta grasya sa Ginoo, but what have you done for the grace of God? Unsay gihimo nimo sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi? Imo bang maayo ang Ginoo? Imo bang gitultulan ang Ginoo? Nag-alagad ka ba sa Ginoo? The reason sometimes na mawala ta sa Ginoo, why? Because of our association. Lahi ang atong association, lahi na ang atong gipakig-uban. Dili na ang taga-simbahan, ang taga-gawas na. Unsa may itambag sa imo sa gawas? Dili na maayo. Uy, lain na itong pag-himoon dili. Ask God forgiveness. Lord, pasaylo ako. Amin ba ta, ana? Wala may perfecto na to, ani. Makasala matatanan. Makasasala tatanan. No one is perfect. But the grace and mercy of God is in our lives. Bisag mo sa pa imong nemo, pasayloon ka sa Ginoo. But the effect of sin in our lives mo, nang daghan kayong sitwasyon sa atong kinabuhi nga mahitabo. Pero don't blame God, blame yourself. Amen ba taana? Change. Utruha ang inyong panagway, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Renew your mind with the power of God and His Holy Spirit. Amen ba taana? Mao kay na ebanghelyo, gihangyo tanan sa pagpanindog.